mayong buntag na to guys. Nanapod ko karon sa akong negosyo. Nagdaki ko karon na ako karon guys sa barangay Santa Cruz. Santa Cruz, Daguhoy, Bohol. Na ako karon dire unya na akong mga kinakusgang mga soke guys. Naron sila karon, nagpili sila og buwad. Ari guys, ari atong tanawon sila guys, guys. Okay. Na karon mga soke guys, mo palit sila karon buwad guys. Kani ako mga soke guys, kanang kuan yun ako mga soke guys, mga kinakusgang mga soke guys ta. Mga soke na sa buwad diri sa Santa Cruz guys, sa Daguhoy, Bohol. Da guys, mo kani sila guys. Ako ning mga soke mga kinakusgan guys. Every week guys, taga semana sila magbuhat na guys kay ang buwad guys importante pud sa ilang adlaw nga pangsudan. Kay dako po gamit ang buwad kay kuan pud ang buwad guys ma-stock. Unya karon wala sila guys. Karon guys na ako'y ipalipay nila guys. Nagdala ko og gamay nga snack guys para nila guys para na pud sila ma-snack karon guys. Okay guys, atong sa di pa ta mo kuan mga soke guys, ako sa kuan guys nga sa di pa ta mo kanang magtimbang sa buwad, mag-snack sa ta. Okay. Ari ma'am, mag-snack sa ta ma'am na agtoy gamayng palipay ma'am kay kuano na kanang pasiyon ng birthday na mo, pasiyon ng birthday na ako'y gamayng kuan ma'am snack. Ari ta mag-snack ta niyo guys, ari guys. No. Ari ta ninyo ma'am, mag-snack ta. Okay. Na-snack guys, nagiandam ni guys sa snack. Para nila guys ako mga kinakusgang mga suki guys sa akong negosyo sa buwad guys. O napod si nanay o sapod ni nga mopalit sa akong buwad. Okay kanang king dapita guys, kuani kanang sudlonin dapita guys diri sa Santa Cruz, Daguhoy guys. Unya na ako mga suki guys, unya sa ako mga suki sa di pa ta mo kuan kanang magtimbang og buwad, na patay ginagmay nga kuan salo-salo ang kuan snack. Sige ma'am, ari ma'am. Ari ma'am, snack sa ma'am, ari ma'am. Ari. Na ginagmay. Ari sa pili lang mo tulo ni ka klase nga aong na kuan dala. Sige ari mga bata. Ari mga nay, ari nay. Sige nanay, ari nay. Sige nanay. Ako lang kinakos ang soke nanay. Ari nay. Okay, sige, snack sa. Ari na. Okay, snack sa. Snack sa. Sa di pa mi mag timbang sa buwad, guys. Mag-snack sa kay nagdapo ko gamay nga kasalo-salo po nila para na po sila makaon po guys. Okay guys. Sige, snack mo niya. Unya guys, mo-apil po snack guys. Mang-snack nita nyo guys. Apa dong snack guys? Indo. Ay pan guys, na juice guys. Okay guys, human na pang-snack guys. Buo-buo gyud po guys kay kanang horot-horot gyud guys. Mani akong mga kinakonsong kaway sa mga soke be. Kaway mani ka mga kinakonsong soke guys. Kaway kay busog na sa snack. Karon guys, human naman mi og pang-snack karon magtimbang na pud mi sa ilang kinahanglanon nga buwad guys. Kay importante man matag adlaw lang gamiton guys. Sige guys, talaga let's go guys. Magtimbang na guys. Go. Okay guys, darata guys. Karon magtimbang ta guys sa mga ilang kinahanglanon nga buwad guys. Okay. Kisay una. Ako. Kani ma'am, ang kang ma'am guys, kuha ni siya kanang kuha siya gitawag ni siya og banghutin guys o karaho sa Cebu ni siya Pila ka kilo mo ma'am? Tunga kuno guys nga karaho. Magtimbang na ta guys. Okay. Magsigamo pa si ma'am guys sa iyang kuan guys, endlong guys. Okay. Dara ma'am, lista ma'am. Okay, sa sunod ma'am. Kanal dito ma'am. Napagkanala kang nanay ni sunod ma'am. Lami ni karaho guys, kay tabang ni karaho guys. Mo na itong business karon guys sa samtang nag-pandemic. Mo na siya ang business nato ang negosyo guys. Sudan sa mga okay. Mo na ako mga soke guys. Mo na kami. Nako ron sa Santa Cruz, barangay Santa Cruz, Daguhoy. Nang Carmini guys. Ingora ko ma'am ha. Sige. Dala guys. Kang nanay ni guys, kang nanay. Sige. Lista day. Kang ma'am,
Anak kalami aning buwara guys, kay tabang ni guys, unya kuan ni siya lami siya sa kuan kanang sinunuban, ya pritohon guys. Muna itong business karon guys, samtang nag-pandemic guys. Pupot guys. Guys, ito ba guys, busog na po na guys. Sige sa snack guys. Snack na. Snack na guys. Imo po ng karne. Pili lang mga suki. Pili lang. Libre pili, libre utang. Kaya mana lang sa snack. Tara. Ablet. Padain. Ano ma'am? Kini ma'am? Guys. Wala picture to. Kaya kining buwan guys, muna siya kinalanan matag adlaw-adlaw guys. Dako katabang po ning buwan guys, kay ma-stack man ang buwan guys. Kauban sa ako mga suki karon guys, matag semana na gyud sila magpundok diri guys, ako mga suki ug buwan sa diri guys, sa Santa Cruz sa Daguhoy Bohol guys, kini sila guys. Guys. Mo ni karon ako mga suki diri guys. Gikapon pinang lista guys. Nya ang gibuhat na mo diri guys, nagkilo mi guys kay magihay na po sa kuli sa ilang bahay guys. Sige guys, kayo pa guys, sige pagpan guys, sige. Oh, tamarong. Tamarong mo, tamarong. Padayon lang mi guys diri guys ha, kay ako kuha na ko mga suki guys. Oh. Dara guys. Dai. Dai. 160. Pili lang mo mga suki kay naidaghan tagbuad mga suki. Dapat mo sayaw-sayaw ka kanta-kanta ron. Pili na mga suki. Oh, skilo. Guys, amo na may dali guys ha. Timbang guys. Dara. Ay. Ano na eh? Kinay. Tunga. Utang mo kailan? Wala una eh. Amo na may dali guys. Gabi kang mga suki daw guys. Matag semana diri guys. Naanay magpundok sila guys. Kay nagbuhat po sila o pagsulat nila matag adlaw-adlaw. Kami po nagbuhat din guys. Tunga po di mo atita. Oh, salamat po. Nagbalik po. Birthday lang po. Munay. Karon guys, ang uban guys, naginahin na po sila kulit guys, kayo wala po nagtimbang guys, ilang buwan guys, pumunta ulit guys, sa ilang pamilya guys, magluto po sila panuot guys. Naman mo di nakakta ning nagwan kay pila ra nang tunga ana daghan mo. Oh. Ayan na ya. Ayan na. Okay guys, tanan sila karon guys. So mana yahay na sila panguli guys, tanan guys. Kapan na nay. Oh na guys, nakabit-bit na si Ma'am buhat guys, guys. Oh. Padung na pod mo uli si nanay guys. Okay, tara po kuman guys, ang uli na po guys kay maghikay na pug paniud to guys. Oh. Sige guys. Okay guys. Oo. Napoy ni pulik. Okay karon guys.
Salamat sa inyong pagtanaw guys. Ginaot ko nga kamo maglumalipayon. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel guys. God bless ug daghang salamat guys.